di pa ni uli akong Tupperware. Plano? Sobra na dyan yung bayanan ni. Wala po na ulo po. Sharon, dili pa niya iuli akong Tupperware. Bantay lang yung kang madama ka. Kani. Ako na yung buldusan, ako dimulis anay ng balay ko. Di niya makita ang Tupperware. Mau na lang dito akong ginahulat. Siguro. Madam, Oh yes, maring nalagi ka diri. oh, dito, nagtanaw lang ko sa mga kuan gwapo ka na lugar. Uy, nagunsa ka ka diri day. Kung usay mo makit-an sa mata, Hmm. kung unsa taman imo makit-an sa mata, Hmm. ako ana. Ha? Kakuya ba oy? Yes. Dito ako sa pikas ko dito. Ako apod to. Ay, mabo dito. Yes. Kakuya ba day nimo? Oy, kinakusgan mo day ka diri day. Of course. Gusto mo makabitan sa mga yuta? Oh, asa pa man Tagan ko mga yuta. Dato ka iko. Tanang kato ako ato. Kana. Kana. Ay. Kana siya. Hmm. Kana siya. Kana. Kakuya po day ninyo. Pero po palit mo alit ko. Kana day. siya. Daghan ko mga balay kani. Ay, Ko ana. Pila po mo palit nimo day? Dili ka ka-afford. Ay sige pangutana. Ano ka gusto ta ko mo palit mo unta masig isa lang gud ka kuan hektarya lang gud. Uy. Sa inaana ni mga itsura, di ka ka-afford. Ngani po, unsa day mong gusto day ang tabo day day? Kanang madam busog na kay kanang kusuba-suba din na yuta day ba? Sige, pagtanawon ta sa mga yuta. On, ang ako mansion diri walay ground floor, diretso 3rd, 4th, 5th, 6th floor. Walay first floor. Kana siya swimming pool na dira. Ay, ito kuya. Kani garden ni siya diri nga ang mga kahoy gold. Nga ang mga bato dapat diri mga diamonds na. Diamonds with kemering. Ay, ito kimiring. Ay, Oo. kahawad po na ng kimiring. Uy, Tapos kinsa man na si kimiring ang day? mga Uy. bunga ani ng mga kahoy kwarta. Ay, kagwapo day. Uy, sus ikaw lang isa magpuyo. Oh, ana ko kadato. Nyay mo mga amigo, asa man nimo pagion? Mag-agi sila dito sa taas. Na ako gipabuhat na escalator paubos. Ay, gwapo escalator man day day. Uy. Sige ha, sige. Balikin na lang sa tuas ato dito na ako gipa-reserve sa mga pagkaon. Na dito Asa man dito? na ako gi-ready dito nga dinner sa imuha. Ay, sige. Kuha dito. Uy, gigutom magpugod day. O pang dato to nga food. Oh, sige. Udong og tinap. Ay, mutilaw jud ko ano Yes. kay ko gwapo jud kay na ako. Wasa Ah, sige dito. sa day, diri sa ko day. Wala sa ko sa akong kayutaan. Tuara. Nakita na nako. Madam! Kung litsi ka. Hoy! Nagusto ka diri. Asa naman ang Tupperware? Huy, bukid na mo ni man. This is our grand ranch. Bugs ato ka Usa may diri. labot na ako sa inyong ranch sana. Ranch. Ranch. Wala mo ko ilabot ana. Diyo sa naman pagsulod diri. Ang Tupperware oy. Hala. Nausa naman ka girl. Pati diri Usa man di jud na mauli. pati diri sa Dako kay ning gubot dam. Last na lang jud nako ning paningil nimo ha. Pagka na di jud mauli, balik kita sugod ani. Tupperware na lang kay natong Ikaw awayan. ang Tupperware, dugay na dapat impas na na. Impas imong mata. Naka imuha man kaha niyo antod karon na Tupperware di na lang jud nimo mabalik. Ikaw no nga pangit na imong buhok terno sa imong naong na Wala ko ilabot. Tungod mi na sa imo. Nung sa- Stress ko sa imo ha baki ang Tupperware. Stress. Di ko kauli. Kita ka na. Sa kuang Basi nanghulam gusto na ka lang kog sayal sa kong lola. Basi gusto ka iligid ta ka dira. Stilan. Tupperware na. Nausa naman ka. Bahala ka diyan Tupperware nimo. Hala, di jud ta maghuman ani. Nang-endorse na lang tag mga pahumot, wag yapon ta na human. Ikaw, kita ka ni diamond nako. Kita ka ni. Malamang. Kita ka ni. Kita ka ni. Oh, Basig malubong ni sa imong agtang ba? stilan nimo ay. Pila sulod sa imong bank account? Pila? Unsa? Pila? Ang Sulod sa imong bank account. nakoy 200 million diadto. Ikaw, pilay sulod sa imong bank account. Power man pud dai nimo, di man pud dai ka basta-basta. Oh. Tupperware na. Oh, naka. Tupperware. Naka.
Ikaw na kay Tupperware. Kuha sa mansion, uli sa Davao. Ala, bahala ka dira, ikaw may nakabalo asa to. Uy, nausa naman ka di ka kalimot. Nausa di nakamahal imong Tupperware. Iuli na lang to para wala na daghang isyo. Kasamok ninyo oy. Nausa naman ka. Na kay kwintas di ka kapalit og Tupperware? Oh, na kay mansion di ka kapait og di ka kaulig Tupperware. Nag-ato-ato ka diri mura kag uhong sa balas. Wala ko'y labot. Mura mong kag bulldozer dire. Ah, kuyawan nimo oy. Sagpaon ta kaning Diamond ron. Pa! Hawa diri. Tupperware dam. Kusa Tupperware. Unsa nang orasa ba? Napa ko'y deliveran. Sa paita ning aning style oy. Tupperware na lang manunta di pa mauli. Balik man tay sugod ani. Ikaw kung kabalo ka, dapat di na mo ginakuha ang Tupperware. Kay gi-package Dili, gibayaran oy. naman na. Sudan na may toy package to. Apil ng kit-kit ng Tupperware. Kaulaw po ninyo oy. Kadato ninyo mo'y Tupperware. Basig wa pud mo'y paper plate kay donation nako. Hoy, kauulaw nimo. Wa magi ka hato diri ato ka sa among lugar, wa magi ka i-invite diri. Wa balo ko ang Basi ka ng Tupperware. shell sa imong kwintas, iduslak ko na sa imong agtang ba? Oh. Napa na imong ilong nga heart? Napa na imong Tupperware na mata nga dam. budlat? Tupperware na. Kasamok ni mo'y mura kag bundok diri oh. Wow! Nagsaba-saba ba ko? Naulaw ko batok di walay uwak diri nga moagi kay naa day scarecrow. Stila nimo. Hawa na diri kay ako mga bisita. Kabalo Ako ko. mga bisita Tupperware! Tupperware ni madawala pa giuli. Kachismis! mabuyagan kay kadiri ah. Ah, impas tanan. Wow, di naman po ka madutag buyag. Dili na. Ayaw nagdagagyaw ba? Tupperware ba? Sa mukha nimo uy, ako rin maulaw sa imuha ba? Kaulaw jud dapat kay sa una pa man ni Tupperware pila naman kabulan ni Agi. Naunsa naman ka? Tawaron oh, wa na ko na dayon tog isa ka deliveran kay walay Tupperware. Unya karon mag tila nimo eh. Di jud ka mahawa. Ilang pinig. Tanawa. Ginaadto kag lampinik kay mura kag buyog ug nawong. Ilom, Murag ikaw balay ilang sa mama. buyog imong Giganti nawong. ka nga bubuyog. Ikaw ang murag bubuyog. Reyna ka sa tanang reyna balay bubuyog. ka sa bubuyog. Madam ka sa bubuyog. Bubuyog kag balay. Ikaw yung ilang Di ka mamas mahilom? tanan. Ilubong ko ni sa imong agtang mahimo nagtakuyaki ron. Wa pa ka na konsensya, piti na kayong lubunga ani mo pang lubngan. Oh, tingog ka? Oh, Tingog ka. yes. Tingog jud ka. Ayaw jud kog hagitan ninyo mga ingana. Oh, sus na. Bangag ninyo si mong ulor, guba na inyo ang Kita kag kalawasan ron. kita kag buto nga gibutang kag straw sa agtang, gusto ka? Si Maui naraman unta na sa dagat, ganun naaman na siya diri sa bundok. Ay ko kalukuhi ha. Ay kalukuhi. Maui! Basig ilubong ko Mikwe! Moana, mikwe! Ay kung uto-uto ah. Ay kung uto. Tupperware ba? Ako sig sa mukha hawa na diri oy. Bahala ka diha. Isumbong jud ta kang Duterte, buanga ka. Ikaw dapigan ato palaban. Oh, Ikaw pa'y mapriso kay imong naong kriminal. stilan. Ayaw na. Karon pa jud ka mag Tawagi. Tawagon ako si Duterte. Tawaga. Naunsa ka? Naunsa ka? Labayon ta kag chinelas ron. Labad imong ulo? Ganito yan. Kung hindi mo isauli yung Tupperware, papatayin talaga kita. Pinsa ka? Yung hindi mo talaga iuli yan, iuli mo na para wala na tayong bubot dito. Kaya kung wala, kung hindi mo iuli yan, para tayong mga na, Kinsa ka? isauli mo kung ayaw mong iligpit ko sus, purot mo tanan. Kung sunod balik na ko pagka na dili na mauli na, I Kinsa tell ka? you, patay hurot din mo tanan dire. Hurot mo tanan. Iman ijo na. Kinsa to? Dili na Mrs. ko M pa to gusto. para tingog ni ano. Hurot mo tanan. Iman do not do it in my country. Po. Na. Hala.
Bahala, hadlok ko mo naman. Sudag diri ko. Hurot jud mo. Kundi jud na ninyo mauli kang mga po. Na.